Hey mga kaigsunan, welcome back to my channel. So ang karon ang atong buhaton is magbuhat ta sa mga kinabuhi sa probinsya. So sa ako sa wala pa nakailan ako, gikan jud ko sa Cebu for how many years ko didto nga nag trabaho. So karon nga nauli ko sa amo ang probinsya, gusto nako nga mabalik na kong experience ang akong mga nasuwayan sa pagkabata nako. So karon magkupras ta og lubi. So tara. Ala, patay ka na bali. Ala. Purdin ki. Tabi. Ganyan ang buhay probinsya, no? Moon ay kupras. Mani himuon nga oil. Moon nga feeds. Daghay. Pwede ani mahimo. Pwede siyang sabon. So sakit na sa kamot. Kinabuhi probinsya. A few moments later. Ato ning i-jam. Mulberry jam. So ayan, nauli na ta sa balay. Kapoy kaayo. And sa video di ay basig mahibong mo ako rang usaha na ako'y kauban behind the camera kay di siya ganahan nga maapil sa camera. So ang ako ang ma-share sa inyo karon nga verse is mabasa sa Colossians chapter 3 verse 23 nga nag-ingon nga whatever you do, do it heartily as to the Lord and not unto men. Kay kung atong buhaton ang mga butang para sa tao, bation ta og kaluya. Pero atong buhaton ang tanang mga butang para sa Ginoo, adunay kalipay sa kasing-kasing. So igsoon, hope na kay na-learn karon. So don't forget to subscribe kung wala pa ka naka-subscribe. And thank you and God bless.